Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadong New Year kaninyo mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ni absent yung kong mga pila ka adlaw mahigala kay ikapoy. Tiguang na yun. Nangutana si Dennis kung asa gikan ng Lucifer. Kamong mga wa pagyug kabre o Biblia o asa ginagi ka ng ang pangalan nga Lucifer, paminaw mo. Ang Biblia nato karong modern Bible was written by monks. It was na form yun ang katibuk-an sa atong Bible 300 AD. Before ana puro na mga pamphlets, mga papyrus, mga papel gani sa unang panahon nga gilukot. Dito nakasulat ang daghan kayong mga sa tawag aning chapter o sa mga personang Genesis, Exodus, mga ano, mga parts sa atong modern Bible. So una daghan kayo, ha? Mao to nga gikuha sa monks on 300 AD kay makasamok ban sa relihiyon nga Catholicism. Pero sa una, na-mention yun na si Lucifer. Lucifer is one of the, kuha na siya, kanang pinangga kayo sa kuan. Pinangga kayo sa Ginoo. Mula, gisulat sa Biblia, kay ang version sa Biblia, daghan mag kayo. Pinangga kayo na siya, pero dili na siya warrior. Pinakagwapo, kung naabay lalaking anghel, si Lucifer ang pinakagwapo o kung babae, pinakagwapa nga angel. Unya kay niabot man sa iya ang kuan ba, hambog, may gala. Nahambog siya. Pero isa lang siya sa mga millions nga angels, may gala. So, gilabay, gikuan siya. Giabog siya sa Ginoo. O mao na siya nga isa siya sa mga fallen angels. Nakuha na siya na sikat na siya sa kuha ni Plato kay iyang gi-mention ang pagkuha ni kuan o ni Milton 11th century. Isa na si ka-poet nga nagsulat sa Paradise Lost. So kung wala ko mo background di yun mo makasabot. So, ang sugod ani nga tanggalon gyud sa atong kuan, ang atong mga scholars sa Catholic Church gyud. Nga gitanggal nila atong mga chapter about kuan Judas, napay mga chapter about basta daghan kaayong chapter may gala nga wala na karon sa atong New Bible, katong Bible nga present since 300 AD. Kana mga Bible sa mga Protestante, mga baptismal, gikuha lang na siya. Gi-revise lang na ang Catholic Church kay ang nagpurma gyud sa katibuk-an sa atong Biblia, Catholic monks. Moto sila ang nagsugod nga naghimo sa Roman Catholic Church. Nagikan gyud sa kang Jesus Christ. So, nga namang kadaghanan sa nanay, wag yun nagbutang og pangalan sa bata o Lucifer. Alangan. Siya gay one of the worst. Okay, the best man ta siya sa mga angels ni kuan sa Ginoo. Giabog siya. So ang unang yung giabog sa langit mahigala, dili si Adam and Eve. Si Lucifer ang unang yun. Pinakagwapa lagi na siya o pinakagwapo kung abay lalaki o babae sa anghel kay sukad sa panahon sa paghimo sa Judaism kana mo na relihiyon sa mga Jew sukad sa pagdeclare sa Judaism na dili pwede mag-una-una about sa mga anghel, about mga past kanang mga namatay. Dili sila magkuan anak kay na may isa ka sect sa Judaism nga dili mo tuong naay angels. Naay mo tuong naay mga ancestors. Dili man sila mo kuan anak, dili sila nagka-celebrate anak.
All Souls Day dili po. Kita lagi ang mga Katoliko nga mutuo sa sa mga angels, pero una-una ba nga gitanggal sa Catholic Church sa 300 AD ang katong about sa angels kay makalibog. Makalibog yun. In fact, ang katong mga philosopher, ang katong mga writers, mga scholars nato mga monks nga nagsulat sa Catholic Church, sa Catholic Bible, libog po, libogation yun sila may gala. Kay, kung mabasa lang gani ninyo, mawala mo ba? Para sa anang chapter ni ni Judas. May chapter ni Judas may gala nga nasa igsuon si Jesus Christ. Uno na lang ninyo naigsuon si Jesus Christ. Si Mama Mary nanganak pa, pinaghan. Unya napagyoy kung nagbasa mo about kang Dan Brown, kato ganing nagsulat sa naghimo sa movie sa ito movie ganito. Si Dan Brown. Angels and Demons. Angels and ano sa to? Demons. Demons. Angels and Demons. Muna siya si Dan Brown, yung author, naghimo sa movie nga Angels and Demons. Ibutang pa ganin niya nga, nag-migrate daw si Mary sa England. Ang present monarch na sa England, ancestors, apa nila, ang ilang ancestors si Mary. Muna nga, libog. Makalibog kayo. Unya, napoy chapter about kung asa gibutang tong Holy Grail ni Jesus Christ. Katong iyang kapbang, giinuman. Kaya balo mo, asa mo? Asa dapit? Ayaw na lang, makalibog. Maabot ni abot ba dito si Jesus Christ? Ethiopia. Tuwa dito gitago ang kapa ni Jesus Christ kay giinan niya sa Last Supper. Tuwa sa Ethiopia. Ay ambot. So gipanguha tuloy ng mga chapters. Pagkaabot 300 AD, kanang muna mga Bible atong mabasa ka Catholic Bibles. Di na mo kabasaan. So, one part of the original manuscripts, original scripts sa kuan nga nagsugod sa Genesis, Exodus, mga nga na Ecclesiastic, sila tanan daghan kina sila chapter. So niabot ni gawas dito ang pangalan ni Lucifer. Masa fallen angel na siya, one of the most beautiful angels sa realm sa Ginoo. Gilabay giabog dia sa paradise. And it was John Milton sa 11th century nga gikuan na siya. Iya na siya gihimong poem nga lamig kay basahon nga gala ang poem. Mura kag makahilak sa bigini sa kanang kung mo kanang kung major mo sa English literature di mo kabasaan na sa tinuod sa akong pagpari the best ang among education kay ang among kabasis among kuan ang among mga lessons gikan gyud sa Vatican. Mao na siya nga nasanay nako magsigig basa og Bible may kana. 6 times Dennis 6 times nako nakabasa cover to cover sa atong Biblia. 6 times. Kung wala pa mo nakadog kamong dili Katoliko, wala pa mo kadungog na aday Katoliko nagabasa og Biblia, daghan mi. In fact, dili gani ninyo madungog. Ang kadaghanan sa amo nga mogi among gidak-an nga magbasa og Biblia. So dili gyud mo mag-claim nga ang Katoliko dili tigbasa og Bible. Tigbasa mi, sobra pa. Sobra pa. Pero dili na mo ginami-memorize. Ang among ginatuyo sa basa nga ibutang mo practicality sa among kinabuhi. Kung saan na mo pagdili sa ubang tao. Dili mi manaway. Kung unsay inyong belief, sige, padayon mo. Kami nga nagtuo sa ingani, sa amo lang na siya. Di mi mamugos nga mutuo mo sa among ginakuan kay mo man ay nakabutang sa Bible. Do not impose your religion on others. Mo na nakabutang sa religion yun, sa relihiyon yun.
kung ang inyong relihiyon nagaingana, di mayo. Kaya na sa Biblia, na do not impose your belief on other people. Kung nagabilib sila sa rights sa tao, sa iyang commandments sa ubang tao o sa Ginoo, okay, we can live in peace. So, Dennis, basig na mulakbol siguro ka sa imong philosophy, no? O kundi ba, naog yung ka dito sa bangkal, ka inom-inom kag tuba, karon na kay bagong lesson. Muna yung tripping may gala itong basta gani Saturday evening. Mura man ang panahon nga libre gud mi ng Saturday afternoon. Kay mananaw man mi anag kay tiyo mo na di yun mi kagawas sa seminaryo sa una. Way gawasay. Unong kabulan di gani mi kitag chicks. Way chicks. Makagawas lang mi siguro once a month dito ra sa bangkal. Di sa ulas ba. Di na mi kutob. Kay ang libre na mo mga 2 to 3 hours lang. Balik na po dito sa ibabaw. Sa among kuan lungga. Sige study. Laway undang. Kaya lang si Denise nasangit mas panti. Wag yun pare. Ako po wala lagi ko na sangit panti may ganat pero gipagawas man ko. Pero kung mangutana mo nganong gipagawas ko, magsulti lang yung tinuod gipagawas ko kay sobra ko kagwapo. Hindi mo to, bahala mo. Mo na siya nga kuan ko na nagawas ko seminaryo. Pero in fact, ang ako yung gusto nga magpare yung ko. Pero wala man itugot kay basig unya kuan lampin o kuan. Lampin lang mang kuan, ang bitay dito sa likod sa kumbinto. Dennis dito dyan ka imod yung ginakutaw akong utok, no? Di na ko kadumdum kaysa kong philosophy may gala kayo. Major in English man eh. Major in English, minor in philosophy. Ang curriculum na mo. Nya, apel dito ang daghan lagi kayo. Kasi makalibugation na. Karon gani, wala nagyo kay matunan. Kaya nagtuon mo ko 2 years nga French, 4 years sa Latin, 2 ka years nga Spanish, nya imong mix na ang imong Spanish nga la isla, ang imong maabot man dito sa Latin. Say lagi manggising na lang ko kay baliktad na ko may gala. So, mo nang history sa pangalan nga Lucifer. Gusto ba ninyo pangalanan ang inyong anak o Lucifer? Lucifer is a Latin term for light, beautiful light. Lucifer. Beautiful light. Muna pangalan ng Lucifer, pero ganaday mo pangalan sa yawa inyong anak. Lain po. Maski, pwede Lucy, pero Lucifer ni mo, ura magnaan naman na sungay mong gawas. Pero nakoy reveal sa inyong karong buntag kay at least di mo maka-istorya sa ako nga ni doktor puro binuang lang sa akong kinabuhi magala nakita ko face to face sa yawa. So ayaw na ko ninyong tuntuha na ba face to face sa yawa. So kamo na naminaw sa ako ayaw ko istoryahan yung gamok ba kay gikan ako dito. Anyway, so kay New Year naman ang mahigala. Ang ako yung i-correct sa inyo ba kay daghan kayo mong tinuan. Daghan din kayo mga tinuan na dili mao. Ang usual gud kay daghan sa inyo mag-complain sa Facebook na ako, sa akong YouTube, sa Diagnose Yourself mobile app. Mag-complain mo nga luya mo kay inyong paminaw. Kanya ang inyong rabag yung sanginlan, ang inyong kaon. Mao na siya ang one of the least nga makakos og luya.
Naimpatso siguro ko do, wa siguro ko hilisi o sa pa ba inyong i-complain ba? Pero sa tinuod na ba, ang atong tiyan, dili na siya makaluya kung isudlan ninyo. So, kung wala mo gigutom, dili na siya rason, naluya mo. Ha? Ang unag yung huna-una ninyo, kung kulang mo sa tulog, number 1 yun na siya, luya yung kaya na imong paminawan. Number 2, stress kayo mo, daghang kayo mo problema, daghang kayo mo ginahuna-huna, daghang kayo mo ginasulbad, unya di mo kabalo matubang sa problema. Kana gina pinakadako gina siya nga problema. O ikatulo, depression. Masubo mo nga di mo kasabot, kana sakit na. Pero masubo ganay mo nga ay naitabo, subo kayo mo, unsay naitabo sa inyong pamilya, normal na siya, kay katubang mga kita tanan, magkatubang mga problema. So, isa na siya sa rason po, anong luya atong paminaw pag mata na to sa buntag, kaya di naman kakatulog, di na kaganahan mo kaon. Depressed good. So, kanang tulo, kuhaon na ninyo, i-minus na ninyo, i-subtract ninyo sa inyong rason, anong luya mo? Pag kuman ana, wala na siya no, wala na ang tulo. Ha? Ang ikaupat ninyong huna-hunaon, kung na may ginainom na tambal. Basig side effect na sa tambal ngayon ginainom. Herbal, supplement, kana mga tambal sa diabetes. Wala ba mo kay balo may gala nga pag ma-overdose mo sa mga tambal sa diabetes, luya kayo. Pero yung luya ha may gala. Ha? Pag human sa tambal, makita ninyo nga dili gigikan diri. Kay ana mangyapon ang pangunaw na sa doktor. Magun akong i-minus na siya, i-subtract ang katong mga possible nga rason nga magluya ka. Ang sunod di ikalima nimo bantayan may gala ang imong heart. Magkatigulang atong kasing-kasing, ha? Di gyud na siya kakaya gyud bisag unsaon nato ba. Ha? Kamong mga ingong sige exercise. Usahay gani, daghang kay mga matay tungod sa exercise. Sige ko istorya sa inyong exercise mo. Dili na sa tanang edad. Sa pag-abot ng kagtungtong na kag sa hintahin na hinay na igo lang yung kang pa-firm sa imong muscles, na dili ka hamuson maglakaw. Mura na imong i-maintain. Ayaw na pag ingon pagwapo kag lawas kay wa dele gina siya gimluya gyud kayo. Nya dali na hinung ka maglipom. Vertigo. Daghang kay mo to sa clinic may nga vertigo ko dok. Di dayon makasabot dayon nga way pahulay. Sige trabaho, sige exercise. Wala nila ginalimit, gatiguang na ko sila. So mo na siya. Ang sunod ana may galagi kan sa kasing-kasing, ang sunod na nga magluya ka kung na kay problema sa lungs. Sa mapulmonya ba, ma-COVID ba, o na ba kay ubo, di gimundang, paitaan na sa inyong baga. Kung dili ninyo masulbad, kanama doon, gano'n doktor. Ang sunod na may gala, kidney. Ano man? Pag madaot na ang function sa kidney may gala, musaka ang creatinine, musaka ang potassium, ang una ninyo ma-feel na luya kayo. Perteng luya yun may gala nga mura ka gibunal-bunalan o 2x2 sa'yo sa buntag ba? Dili ka katulog kay luya. Di ka kasabot, alinga sa kakayo, maglimbag-limbag lang ka, di ka katulog. Kay ang kidney may gala, ang creatinine is very toxic. Toxic na sa itong lawas, gikan sa utok, paingon sa itong muscles, paingon sa itong ubang parte sa lawas. So tanan, Igogyot, basta madaot tayo mong kidney. So once nga maka-feel gani ka nga magluya magkekoy, dili tungod sa kaon, dili tungod sa exercise, dili sa kasing-kasing, may nga na, may bawa nang ina ninyo, kay maghangos man mo, di, kidney na. Basig kidney na yun So, paiksamin ka creatinine. O kung dili, kasabot, adto kag doktor. Pero, sugtian ta mo may gala, na ako'y brother-in-law sa Amerika. Nagpatanaw sa doktor nila dito, balik. Unsay diagnosis?
Kay dali daw kay siya maluya. Muhangak siya kung mulakaw gamay lang yung lakang, muhangak na siya. Niadto siya sa doktor dito. Amerika, key focus nga may findings sa lungs. Sa lungs ang tambal gikan sa salbutamol, ibuterol, gibutangan pag steroids, kung i-examine lagi siya maayo mahigala, amot lang asa graduate to mahigala, basik sa University of Piapi. Gi-examine lang unta niya ang heart. Gitanaw niya ang TL, nang hupong na di ay. Iyang gi-stethoscope pag mayaw, gipaminaw niya ang tingog sa kasing-kasing. Di na kinahanglan echo. To di echo, di na kinahanglan ECG. Imo lang paminaw ang tingog sa kasing-kasing kung gikan ka sa medical school. Makibalo na yung na problema ba? Nagisi problema. Sunod na baga, paminaw ko na problema. Siyempre, amot lang, ang sa inatabo, tambakan para sa lungs. Why alivio? Nanawag sa ako. Aghimo na akong doktor to iyang sister-in-law. Pero nurse man. So, di yun makakuha sa akong gusto paminahon. Kay nangita kong Doppler stethoscope may kala. Huwag ganit sila kaila. Amerika na Wow, ayaw ko nakingon sa inyong dito sa sa bundok sa Bukidnon. Amerika na, California na Wa kailang Doppler stethoscope. So, wala. Describe na ko ang kasing-kasing. Kung sa iyang nadumog, wala. Buingon lang siya normal. Santa Cruz de Igos. Anyway, nurse man. So, misdiagnose. Niya to cardiologist. Confirm yun akong diagnosis. Nagtubig na yung baga. Going into congestive heart failure. Alangan. May lagi kita graduate sa University of Salmonan kay pataka-taka lang tag-diagnosis. Diagnosis sa ilang doktor dito, tuwas Cotabato ba? Niyang tambal, tapos Cotabato. Sus, in town. Mapanaway ta. So anyway, kidney. Pag madawat imong kidney, sus, luya yung kayo. Ang sunod, atay may gala. Gani mahitabo sa mga tayo, urag lisod na kayo na siya may gala. Urag, kuwan na siya, beginning of the end na siya ba? Basta atay. Kaya may pa maning, basta may pa maning kidney, kaya pwede ba nimo kambihan og kidney sa palengke. Kaning atay, wala man yun. Unya, kung gusto nyo ka magpakambyo og atay, 5 million sa Singapore na, liver transplant. Kaya sila mga pioneering kay mga insect mo dito ba? Kinambyo, halos kada adlaw maghimo silang liver transplant na gano'n. Kuyaw, mga doktor sa Pinoon, team man na sila. 16 ka buok doktor, mag-opera sa imo. Non-stop na siya for 36 hours. Pulihay sila. Dinugtungay sa mga ugat. 36 hours, way tulugay ang nurse. Mo-shifting po sila. Magkambyo gatay. Pero sa Pilipinas, ayaw na lang. Ayaw ito, paluma-luma. In town. So, mga nang main reasons, ano magluya ka? Karon, may ngomong, so itambalan na do. Katong mga first 4 reasons ka na magluya ka, kaya ito ninyo. Makaya ninyo to, pero kasing-kasing na gani, mulangs na gani, magkidney gani, o gatay, dili ninyo kaya na siya. Kinalagyan mo patanaw doktor. Dili na siya alam-alam. Ang isa po ka-question ako isulti sa inyo, may gala, ayaw mo pag self-medicate. Kung maka-encounter mo o doktor nga higaw na mo matamatahong, pahitang maglain. Lisod kayo may gala. Ako nga nagatudlo kong medical students, lisod itudlo. Dili gyud nila ma-memorize kung unsay imong gusto nga kon. Nga imong on o unsay imong ilang tun-an, dili gyud. It takes time. Wala siya nga ang tiguang kay nga doktor may gala, daghan na kay bawaan ba nga lisod i-diagnose.
Lisod yung kayo siya i-evaluate kung mo ba ni siya, usay gani, mag-doubt ko sa kung diagnosis may gala. Pero ako man na siya, Pusbon, ay review nga akong nakita sa iya. Pagkauban anak, kung tanaw na ako nga, mahina itong tambal akong gihatag sa iya, tawagan ako. Adong, kambyuhi, ani dong, kay mo na pinakamaayo. Ha? Kung dili, ay dong, balik ta, kinalang yun ta mag-CT scan. Ngani ba? So, dili ako siya pabayaan nga, nag-doubt ko, kay kinahanglan 100% di ko sa akong diagnosis, bago ko matag og tambal. So, mao ni siya akong advice sa inyo. Ayaw mo pagsalig, gitan-aw na mo sa doktor, kay mata-mata o eye to eye lang, useless na siya. Examinin yun ka yun. Ayuhon yun ka examine nyo kung pwede lang, pati itlog ninyo tanahon. Oo. So, mao ni siya nagkalag mensahe nako para kung for New Year. Una-una na ninyo, kay one of the major symptoms sa sakit is luya. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Tinod may gala, kung himasa lang yun mo, bisag ko sa ibasahon ba? Ha? Masay ka ng puto sa bulad. Basara gano'n. Ninyo, dagang kayo mong matunaan ba? Orag, hinyo ng kinahiyahon nga, imbis mananaw mong TV nga, ang istorya, istoryang gabok. Magbasa-basa lang kung sa inyo, magpunitan niya nga, hapit na iilo ba? Basa-basa lang yun. Daghan kayong matunan yun. Daghan yung kayong matunan yun. Uy, ano din na siya? Maski hangtod yung tiguwang na ko. Huwag yan po akong kinaiya ba? Prasa nang, na ako'y mabasa nga, huwag mo kay baluan niya. So, akong basahon, huwag yung ko'y labot. Prasa nang mga istorya sa astronomy, sa mga planet, tapos ko'y labot na ko, magsigig basa, malingaw biya mo. Biya mo, bukod ba nga, pwede pumanday ko makatuon. Ha? Basa lang ka mo. Bisa kung sa, basa lang, kay ma-enjoy good kayo mo sa inyong kinabuhi, may gala. Ha? Wala gyud wag gyud makalupig na entertainment sa reading ba. Labaw na gyud ganahan mo basa og porn. Ha? Mga poetry. Basta lagi ganahan na kayo mo, maghilak-hilak mo, katawan nun. Ang numero sa akong sekretary may gala, kung gusto mong kaibalo, kung naaba ko yung operasyon karon o mag-clinic pa ko, ay 0995 221-8007. 0995-221-8007. Mutahan ako, pwede mo mag-appointment o mangayo mo certification for travel. Labaw na gyud ka mong lagyo kayo. Labaw mo diha sa mga agoy, pangayaw di magkuhan, certification of travel permit, mga nga ba? Pero kanino diri sa Davao region, wala na. QR na may kinanglan ninyo. Di na mo magproblema. Ang bagong numero lang mo sa Radyo Megala is 0995 414 2609. 0995 414 2609. Kung namoy pangutana, labaw na gyud kung ang pangutana about sa sakit, gamitan ninyo ang medical diagnose yourself. Kuha na siya. Mobile app na siya sa Google Play. At tuunan ninyo yung Google Play install. Pag human na ay 3 bars dito sa kilid sa left side, inyong ipindot na siya. Namoy choice, namoy selection kung mag-subscribe ba mo o mag-question mo o second opinion. E dito, sa yun, kay mutubag ko dayon na gila. Mutubag ko. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, Doc. May buntag. Maadjong buntag. Asa katawag, day? Yan, ito, Tiblawan, Doc. Tiblawan? Gwapo kay Tiyog yun ba? Pwede yun ka makanta dali ba? Ha? Klaro kayo. Tungtong siguro ka sa buko-buko sa baboy. Ha? Klaro yun. Saya to lang. Doc ba? Oh. Yako'y bata, Doc, 7 years old. Nagka-problema siya bone. Ano na yung mga pagkatas o pagkaon na maayon niyang kaunon, Doc? Wala man ang 7-year-old. Pwede ganing makaon o kuan, baboy ihalas. Lagi.
Ang 7-year-old, Ayun. oo, kumpleto naman na siya ngipon. Kaon, bisa kung sa ayaw pugni ang bata, labaw na yun nagadako. Kaon, masig tiguang na ganay ka, kaon, bisa kung sa ayaw na to, ano mga, ayaw kaon na niya, ayaw kaon na sa mo, graduate mo sa University of Salmonan. Ayaw to, na, lagi, ayaw pugni siya. Bisa kung sa iyang kaonon, pasag di, ayaw lang po nang, pasag na po, sige, inom og coke, kung sa ba, soft drinks, ha? Kaon, pakaon, bisa kung sa. Gatas do ko vitamin, si Mayo na kung isa-inom niya. Bisa kung sa. Di gani kay kinahanglan ng vitamins day kay kung man sila naman sila gana. Kaon o kung ang bisa kung sa. Maglisod siya baklay duk ba? Wala kasi kusog. Ay, naay problema, naay sakit day. Naay sakit siya. Dili na siya ordinary nga tungod sa pagkaon. Patanaw na siya og doktor. Ondo. Nasa 10 degree scoliosis. Lagi. Nagtagaan ko no, may pag magdaga magbutang ko bulang kristal des di pa kuan kiblawan. Naalay problema ang bata mo nang dili tarong ang lakaw niya. So ipatanaw na siya o kanang espesyalista sa bukog, orthopedic surgeon para ma-evaluate o kana pong ma-evaluate po sa neurologist kung basig na agi deficit sa iyang utok. Okay? Sige daw, salamat. Okay. Ano ning ubang lugar ba pati kukuhag tingog. Yung uban nga usahay na diri syudad, di klaro naunsa. 0926-591-4113. Maayo ba isukal sa 85-year-old? Yes, labaw na gyud kung dili na gyud sila kompleto pagkaon, ang hindi na gyud ganahan. Ang isukal is indicated mahigala sa di ganahan mo kaon. Kinahanglan gyud mo kaon. O dili ka kaon. Kanang tulo mahigala, importante gyud na siya kayo kay kung dili na siya suplayan sa tinuod nga isukal, tinuod nga gatas, di gyud ka recover. Labaw na gyud edad 80. Hello, good morning, cellphone. Hello, good morning. Hello, may buntag. Asa ka tawag doy? Taga Los Amigos ko, no? Sa Digos? Los Amigos. Ay, Padulong kali. lagi. Layuan ni mo ay. Nya gwapo may kagtingog dili, kanta ka. Dili. Wala kita ko, patik up sa mga tao ba? Unya sa may pa-check up nimo. Sa pa-check up nimo? Kung dudok kay sakit o patik ako atong auto, kay sakit kaya ko awak, nya magsige ko pangini. Oy. Unya kan ang resulta skip na nga po ang credit to sales, ang akong siyungkan, di man siya. Unya, i-requitan ko ang usapan kay basin na ibato ang akong kidney. Unya. Sa may Sa resulta ato doy. kanang system na opinion si Juan. Lagi unsay resulta atong ultrasound sa KUB? No? Unsay resulta atong ultrasound? Wala pa ko nagpa-ultrasound. Pa-ultrasound doy. Pa-ultrasound o examine po kung urinalysis. Ang urinalysis, okay man siya. So ultrasound na lang yun. Ultrasound na lang yun. Ultrasound lang din ang gisinahanglan. Okay, di man makita agad ang bato sa ihi. No? Dili makita sa ihi ang bato. Di makita. Kinahanglan ultrasound yun. Oh. Kung halimbawa doon po, kanang butang ka na ba to, Dok? Mapay mga tambal na madilit na to? Depende kung sa kadako ang bato. Kung mga 0.5 mm pa lang, millimeter, mahilis pa na siya o kanang tabletas. Pero sobra na sa 1 cm, magparehistro na ka sa hollow blocker kay pwede na himuong hollow block. Pwede siyang Dito, ato ba, okay po sa imo nga kanang magpapataw na ng tubo? magpaunsa? Magpapataw? Oh, pa-ultrasound sa. Okay, para
make sure yung kung saan problema kay daghan biya kay sakit ni nga di lang bato daghan biya kayo so kinahanglan ma-sure lang Ang create kuan dok, ang ito nga uric acid makapekto ba siya sa kidney? kidney stone Oh? amo mo na siya ang main ingredients pag himog bato ang uric Uric Oo. acid. taas nawa naman si Manoy sige tawag lang usap 0927-439-8112 70-year-old lolo lalaki anemic si lolo unsay maayong supplement iron lang multivitamins with iron pinakamaayong brand is Sangobion kay para humok imong tayo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala. 0919-573-9957. Lalaki 65, sakit osteoarthritis, unsay maayong natambal, salamat. Pinreliver ra gyunoy ang osteoarthritis wala na pag-asa kang mawala gina siya. Pinreliver ra gyud kay nadaot naman ang bukugan ang meaning anang osteoarthritis na. So, kung dili ka magpa-opera, wala. Pinreliver agad. Hello, good morning. Cellphone. Hello. Hello? Hello, Dok. May aga, Dok. O, asa man ka tawag gali? Ako sa Bunawan, Dok. Bunawan. Okay, usay atong katahon ron. Diday, usay imong pangutana. Kanang imo man kung pasyente sa una, Dok. May numdum ka ato, Dok, itong spinal cord na ako, Dok, na nag-brace na lang po. Oy, niya, kano sa man to? 1980 ba to? Hindi na ko makakita ba, Dok? Nya, Dok, grabe na mo karong, Dok, pagkasakit. Hindi naman ko katulog, Dok. Nya, Baski hindi na ko hilap, Dok, ang kada gabi. Imadlok man ko mag-adto diya, Dok. kanang na may doktor des Bunawan. Oy, paresita og morphine na. Morphine. Paresita og morphine. Ito, Dok? Kanang tabletas nga morphine. Morphine? Ingnon nimo ang doktor nga magpareseta ka og morphine 30 milligrams. Nya inumo nimo na siya labaw na gihigda na ka mga matulog na ka kay dako na siguro na ang compression fracture nimo nang di na makaya og ordinaryong Dok, di na ato sa una, Dok, isilihan naman ko ato. Ingon man ka nga idala sa espesyalista nga doktor, Dok. nya Kunya nag-adto man ko, Dok, ingon man siya nga wala may fracture ng osteoarthritis daw ni Dok. kung ingon ko nga fracture yun. Bisa ko sao. Sige lang nang, wa naman gud tayo mahimo kay tiyom na kadugay na siguro to. Nag-compression ka. Oo. So, magpa-resita. Mato lang ko diya, Dok. Kunya, Dili kalakaw pa baday ka na. magpatay na ko, Dok. Makalakaw man ko, Dok. Pero masakit naman yung Dok ko kabat-ang, Dok. Ay. Dili din makaya og Pinreliver, mga Celecoxib, mga Tramadol, wala. Di kaya. Kung nag-inom man ko anong silikopin, Dok. Wala mo na kuan niya. Murag nang hugot man akong dugan, Dok. Wa ka niya angay. Basig Silibactin ang imong kinanglan, dili Celecoxib. Okay na? Kunya, Dok, unsa akong paliton ka tong morphine? Dili man katagaan na kay prohibited drug man na siya. Madtog yung doktor, unya resetahan kanya gamit ang special nga prescription, yellow pad. So mingon ka nga ingon Dr. Kagapi, Dok, tagaan lang ko na imong morphine 30 milligrams kay mo na imong inumon kay wag tang yun na ang sakit ana ba. Sabi, Dok, kung maadto na lang ko diya sa imuha, Dok. Ay pwede gihapon. Basta ikaw. O, Dok, kay para maka-explain pa ko sa imuha, basta nandok. Sige, ilan? Pag uban og bata diha lang para basig malumpo ka diha naog sa jeep, mahulog pa unya ka. Wala, Dok. Salamat, Dok. Sige. Okay. 0968-328-2276 51 Lucky Bali Left Tiil na semento na pila ka bulan pwede tanggalon ang semento sa tiil. Depende sa unsang klaseng fracture, daghang kay na siya pero usually tanggalon ang semento
og 3 months. Kay mo man na ang healing period sa bukog. Kung katong May, mga dagko gani nga bukog, pero kung naalang sa mga TL, mga nga pwede na 45 days, kay mo heal naman na sa ginahinay. Pero kung dagko nga kuan, femur, tibia, fibula, mga nga na kanang dagko gani nga bukog ang madaot, mabuak, mabuti kag 3 months maayo na. Ayaw gyud na siya o alang-alang nga ang pag-heal, pagbutang sa simento kay di mag-heal ang bukog. 0933-403-9750 72 from Kabentian, Kalintanon. Usahay di na makahinom dong thanks. Nang isa ni siya sinyalis sa Alzheimer's. Kung nagani kay nga na nagasugod kay nga na daghang kay precaution nga imong himuon na daghan yung kay basing mawala ka sa syudad sa Davao ba. Ang sa tinuod, no? Daghan ang kay kung makita ang nag-Alzheimer's karon. One of them, kaning nagasigi-sigi yung inom og anti-cholesterol. Mo gina siya ako na notice. So, pag makalimot-limot na gani ka, magpahimo yung kagban diri sa imong wristband nga nakabutang imong address, tanan ana, o kung sa imong tawagan na sa imong mga anak, nya ikaduha, bantayan yung ka nga dili magagawa sa inyong balay. Kaya lisod yung kay pangitaon. 094832522383. Good morning, Doc. Male, 65-year-old. Abda, pwede i-mix losartan 50 mg o amlodipine 5 mg. Yes. Usually man mo man siya ang combination, my God. Losartan, amlodipine. Sa una, talag sa rin kakita o kanang combination therapy. Pero karon musuko ng high blood yun, my God. Nagita sitwasyon karon di na yun makaya o ordinary yung antihypertensive. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala. Okay, anyway. Hapit naman human sa akong may gala. Ako lang yun itambag sa inyo. Halos tanan, almost 95% sa mga sakit, ang unang simptomas, luya. Luya yung kayo. Gikan sa utok na tumor, paingon sa infection sa tiil, luya yun, ang imong mabati. Matingala mo nga, layo mo kayo, tiil lang to, luya ka. Kaya whole system ni siya ang function sa atong lawas. Dili ni siya ingon nga mag-individual So di kina pwede nga tambalan ka tungod lang anong tiil, tambalan ka tungod kay na kun imong dalunggan, dili sabay gyud na siya tanan man nga. Mo na ang role sa doktor. Kung di siya kabalo mo tanaw anang homeostatic system sa atong lawas, homeostatic. Muna bagong term ninyo karon. Homeostatic status sa imong lawas, di yung kamaayo. Si Dr. Kagabi ini, sa Doktor sa Kahanginan.